Gipahigayon ang duha ka adlaw nga medical mission sa Bayawan aron pagserbisyo sa komunidad. Ang maong medical mission giorganisa sa Negrenses del Oriental de Minnesota isip paghandom sa nagsugod niini nga si Father Vic Valencia. Kini usa ka makahuluganon nga pagpamatuod sa kaluoy, panagiusa ug pag-alagan. Nagpakita kini sa lig-on nga paningkamot sa organisasyon sa paghatag balik sa ilang natawhan nga probinsya, ang Negros Oriental, pinaagi sa paghatag og sayon ug maabot nga serbisyo panglawas alang sa mga komunidad nga nagkinahanglan. Ug karong tuiga, ang syudad sa Bayawan mao ang napili sa organisasyon. Gipahigayon kini sa poblasyon Jim ni adtong Marso 2 hangtod 3, 2026. Sila naghatag og libreng konsultasyon sa panglawas, libreng tambal, dental services, minor surgeries ug check-up sa mata, apil ang paghatag og mga reading eyeglasses sa mga nagkinahanglan niini. Dako ang pagpasalamat sa lokal nga kagamhanan sa mga donors gikan sa Minnesota nga mitabang aron mahimong malampuson ang maong kalihukan. Bisan pa sa mga health workers nga gikan sa nagkadaiyang organisasyon ug institusyon. Lakip ang doctors ug nurses nga gikan sa Minnesota, Manila ug Dumaguete, mga student nurses sa Negros Oriental State University ug St. Paul University Dumaguete, ingon man sa mga empleyado sa Bayawan District Hospital ug City Health Office, barangay officials ug barangay health workers sa barangay poblasyon nga voluntaryong mitabang aron masiguro ang serbisyong panglawas mahatod gayud sa katawhan. Dako kaayo kini og ikatabang sa katawhan sa Bayawan. Gani, adunay 670 ka pasyente nga nakadawat sa libreng konsultasyon ug libreng tambal, 230 ang nakadawat og dental services, 500 ang nakaangkon og libreng eyeglasses ug serbisyo para sa mata, ug 41 ang nakabenepisyo sa minor surgeries. Gani, kini usa ka tinuod nga espiritu sa bayanihan nga naglihok pinaagi sa panaghiusa ug pag-alagad. Gikan sa City Health Office, kini si Sharmela Ridad, LGU News Correspondent. Ibayaw, Bayawan. Kita ang Bayawan.